Praise God. Maayong buntag sa tanan. Maayong buntag. Sa amuas tribo sa atang kung maayong buntag mo upian masolom kanyo langon. Kung ditupod ko sa mga bilaan kung maayong buntag piyo plapos. Dalay ko ng Ginoo sa iyang kaayunia sa atong kinabuhi. Amen. Ang among kinabuhi karon, wa mi naghandog simbahan, akong mga anak nagdalag simbahan. Kining iyang ginikanan nga Assemblies of God, nagundang, nagpahulay. Tagabukid nun ang iyang papa. Salamat sa Ginoo, ang iyang pagbuot yun matuman. Amen. Wala pun mi nagbuot-buot mo adto sa lugar. Kundi mo hulak ko sa pagtawag nila. O salamat kayo, Pastora Marian. Nakita mi dito sa Wapon ko nagdahong nga iya kong ibaiton. O yagahapon po nagkailhan ay kang Pastora Lani. Gahapon pa may nagkita. Pero nakailaman siya sa ako kay naamang ko'y kuhan kaning kuintas nga kanang tribo nga sundanan o ballpin o cellphone. So padali ra siya nakaila sa ako nga dito mi pa panaog sa jail sa kaning diya sa buhangin. Pagkawan ako wali dito kadto nakita mi kang Pastora Marian dito sa diretso namin dito sa Dinsan. O daghan po kayo mga schedule dito sa Dinsan, Purumulok, o naapay mga Katoliko nag-invite. Ilang kong dito ko gipawali sa gawas, o dito sa Kiamba, nagpadidikar ang kaning Katoliko, padidikar sa iyang lansa. Wapod ko dito ipawali sa ilang simbahan dito lang mi sa gawas. Nag-invite siya sa mga kauban niya, mga Katoliko. O katong kuan kaning unsay listening dito masuito sa unsa katong iyang katungdanan kanang asistansya sa pari. Kaabag sa pari. Mautong napanalanginan man siya sa kaning testimony. Mautong gi-invite mi niya dito kauban ako ang akong asawa. Unya pagkauman di padidikar niya ang iyang lansa. Dili unta ko iyong kumpase kung masok ko ang inyong parit, inyong labaw, inyong siya di man kay ako man pagbuot. Among gididikar. O dalay ko ng Diyos na panalanginan kadtong usa ka alagad sa Ginoo nga parit o kadtong assistant sa parit. Una sa tanan dalay ko ng Dios nga iya kong gitagaan sa kakusog kabaskog sa akong lawas kadtong bulan sa September. Nagsintintan ako sa Pizza Day sa September. Nagtao ko sa 1948 sa September 10. Karong September 10 mag-71 na ko. Akong asawa sa 67, nagtao siya sa Agosto sa Pizza 25. Kaning akong asawa ang iyang side dito sa Bukidnon, Kalagangan, sakop sa Kalagangan kanang mga Tibuhanon nga tribo. Kaliwat siya sa mga isog ng mga tao. Uya ako pagkaliwat sa mga kanang mamumuno. Ang akong kaliwat diya kanang si Unsilang diya sa kapalong, sakop sa kapalong kadtong mamumuno ng mga tao. Pero salamat sa Ginoo
kay dili namin matawag ang mamumuno kung dili alagad namin sa Ginoo. Praise the Lord. Kamay ko ng Diyos. Pabalikan man ko ni Pastora unya pag testimony, dili man yun mahuman akong testimony. Ako, kuwan kaning gisugo ko sa Ginoo sa pag-mission. Matawag ko nga misyonary. Kung naay krusada, invite po ko nila sa krusada. Nagkalain-lain mga dapit nga gipawalihan sa Ginoo. Uyang kadtong agi nga tuig, dito ko gipadala sa Ginoo sa mga tao nga tribo nga matiglangilan ka ng mamumuno nga mga tao. Girigaluhan ko nila ni kani girigalo. Kuyaw kaayo tong mga tao nga na kanang ang uban dito nagbalay sa kahoy. Kung mangutan ako na kung naay pangutan nga Bisaya kung di makatubag mo itong paksyon nila. Mga nang dili makasunod ang mga Bisaya dito o pastor missionary. Kaya pagbuot man sa Ginoo nga gipaadto ko, doon ay nagkaid sa ako ang wala man nagpuyog ning akong asawa. Ilang kong gigairan paingon dito sa ilang lugar. Unong kaadlaw baktas. Iyon anak ang kinabuhis missionary. Kung tao pa siguro nagsugo sa ako, hindi ko magpadayon. Kay di ako po kung gilipay sa Ginoo. Bisag tigo lang na ako kaayo, pero salamat sa Ginoo nga iya pa kong gitagaan o kakusog kabastog sa lawas. Kung dito may makahida sa uwan mga lugar, dito po ko magwali. Basta unong kaadlaw, ikaunong kaadlaw, nakaabot namin dito sa sentro sa Langilan. Dagran kayo naluwas, doon ay mga milagro nga gibuhat sa Ginoo. Amen. Doon ay usa ka bata nga kanang gibabasa ang ginikanan iyang papa. Dili makalakaw. Kuya kadtong ako mga kauban nga gibabawon nga pastor, nahadlok sila kay murag lain naman ang naw kadtong bata. Gisud lang sa demonyo. Pagkahumang ampo, naglakaw naman tong bata. Dalay ko ng Diyos. Yung mga mga testimony. Unya sa gabi, magpadayon ko mag-testimony kaning pagsuod na kong mission. Daghan kaayong gipasinat sa Ginoo sa iyang alam. Praise God. Ang among dapit dito sa Tapak Pakibato District, Davao City, sa una, wapay sakyanan, karon na anay sakyanan ng motor. Nakaadto naman ka, siguro dahil, sa Tapak. O nakaadto na siya. Kay kuan man siya ka ng tribal mission. Karon na apami nagpuyo sa panaga sa Kopyaon sa Pakibato District. Dito na assign ng ako mga anak na pastor o pastora. Matong isaan niya ni pastora. Akong anak si Jerry sila. Praise God! Amen. Nining kamuntagon mo adto nako karon sa akong mga testimonyo kung giunsa ko sa pagtawag sa Ginoo kay kami ang mga lumad nga mga atad di mo to sa Ginoo kay ang akong amahan nagtuo siya sa mga Diyos dito may magsimba sa punungan sa balitin niya adto. Matud pa sa akong amahan walay Ginoo dito sa langit, ang Ginoo dito nagpuyo sa lalom sa yuta, ang iyang mga sakop dito nagpuyo sa mga kahoy. Among makita ang tao nga niwatahan na mga milagro nila bisan ang tao nga masakiton. Bisan grabe na kayo siya kung ilang sumalian sa baboy o manok, maimampun ang tao nga masakiton. Pagkamatay sa akong amahan na mga pastor nga gikan sila din sa siyudad sa Davao, nangadto sila sa amo ang dapit, nagsangyaw sila sa maayong balita, samtang katong pastor nagsugod siya nagwali. Huwag yun ko nakasabot sa iya kay limang ko makasabot sa Bisaya ni Ato. Uyan na utan ako sa akong kauban nga makasabot sa Bisaya. Unsa man ang gisulti sa pastor, matud pa niya naadaw Ginoo dito sa langit. Nag-iw ko sa iya hawa man daw Ginoo dito sa langit, matud pa sa akong amahan. Ang Ginoo dito man daw nagpuyo sa ilalim sa yuta. Uyan katong pastor nagtukunda sa simbahan. Tuod nagsulod ko sa simbahan pero di ko mutuo sa Ginoo. Madwa-dwa ko kay gitudluan man ko sa akong amahan sa bahin sa liwata. Hantun na naman ang katuigan katong pastor, nag-resign na siya, nag-uli na siya dito sa ilahang dapit.
Nay usa ka tawo nga Bisaya nga propeta gikan siya dito sa sakop sa Davao del Norte. Pag-abot na dito sa amo ang dapit ng tingalami sa iyaha, nag-ingon ni kinsa maning tawo nga karon pa man siya nakasulod diri sa atoa. Nay pulumi sa iyang kinabuhi nga naswito man siya dito sa amo ang dapit. Kung naay mo adto sa amo ang lugar sa una, mawala sila kung way mo guide sa ilaha. Dito sila nag-agis sa barangay sa Salapawan. Uyan ang utana siya kung asa ang balay sa barangay captain gitudloan sa akong kauban. Nga makasabot sa Bisaya ka ng adako nga balay mo anang balay sa barangay captain dito nag-abot ka itong alagad sa Ginoo. Uya iyang gisultian itong barangay captain nga imong tawagon ng imong mga sakop kay na ako'y dakong tuyo diri sa imo ha. Gipatugtog sa among barangay captain itong iyang abong ang mga tao nagpadoon na niya ito daghan na kayo mga tao. Kadtong alagad sa Ginoo kadtong missionary nagsugod na siya ng wali pinaabi sa mga testimonyo nagpuwasa daw sa sakit si kaadlaw gabi iyang nakita ang among dapit ang mga Kristohanon naundang sa pag-alagad sa Ginoo hasta sa kadtong pasto nga uyuan sa akong asawa naluya siya sa pagdumala sa simbahan na tinuod man tong iyang gisulti. Pagkauman niya pagwali iya kong gitudlo nag-iyon sa brad kinahanglan mo paggamit ka sa Ginoo. Iyo ko di ko kay di man ko kamamusulti maulaw din ko nga tao nag-ingon siya ganitong ka sa Ginoo. Iyo ko di ko kay di man ko kamamubasa makabasa ko gamay niya makasulat ko sa gamay kay dahil pasto nagtudlo sa amuas abakada maurang akong naibanuan. Iya akong giampuan sa lagad sa Diyos, akong gipati ng murag atunay bugnaw sa akong kinasuluran, nakaingon ko na siguro Ginoo. Pagkahuman niya pag-ampo nag-iyon siya karong sunod na semana, mga tutan nito sa mga bukid mo samyaw ta sa maayong balita. Unya ikaw ang muhubad sa inata, iyo ko di man ko makasabot sa Bisaya, gamay naman ako masabtan, nag-iyon man siya, sige lang ang ginugyod mo tamang kanimo, iyo ko ako lang sulayan kung ako bang makaya. Uyan natuman na itong iyang gingon ng antulamin dito sa mga bukid, pero nga among giadtuan kadtong baryo sa Pigasuhan lisod kay magianan lepon nga lugar. Pag-abot mo dito sa maong baryo na nanghiti sa city leader ang ipatapok ang iya mga sakop uya iyang gitawag ang iya mga sakop uya daghan ng kaayo mga tao. Kadtong kauban ako nga misyonary nagsugod na siya nagwali ako pati hubad sa inatag gamay ra kayo akong nasabtan ng undang ko ni adtong tungura. Iyo ko brat ang imong gisulti nga uban wag yun ako nasabti nakiyon man siya sige lang ang hinugyod mo gamit kanimo. Uya gusto pa man niya nga yapa kung umanon nakatupami sa nagkalalay mga dapit adto na lugar nga among giadtuan nga layo kayo. Pag uli na mo dito sa among baryo wa mi nagpirmaminti nagpuyo sa among baryo dito mi nagpirmaminti nagpuyo sa among payag sa among uwa. Sa panahon sa gabi nagdibo silbi sa akong asawa nagtininuod ko ng ampo sa Ginoo kung tinuod mga gamiton ko sa Ginoo tulurang ako niya baluan sa pag-ampo iyo ko Ginoo kung imo kong gamiton kagaya ako kaalam ko kuha kining akong kaulaw akong itudyan kanimo akong nakita ang guwapo kay nga tao nang nakaputi siya nagpadulong diri sa kuha nagtindog siya na sa akong atubangan nag-iyon katong tao paadto daw kanito nagpuyo ko sa mga tao pag-abot ako dito sa unahan na tao nagtindog dito sa tubig na tinaw kaayo nga nalingin katong tubig nag-iyon katong tao nga nakaputi kinahanglan mo bayad kag 35 iyo ko mangkoy kwarta akong gikot ng akong bursa nag-iyon katong tao kung dili ka makabayad sa 35 dili nimo makuha kini mga isda og dili mga sulod sa sulanan na amay mga isda nga iyang gigulitan na apod sulanan sa isda nga guwapo kayo hangtod na wala nang akong pananahon akong gisultihan ning akong asawa unsa ka kining kahulugan sa akong nakita karon nga gisultihan ko sa tao nga pabayaron daw ko sa 35 nag-ingon ning akong asawa ambot lang kung unsa ka nang kahulugan pagkabuntag nag-atulan ko sa tao nga propeta pag-abot ko dito sa iya ha iyo ko brad ako ituyo diri sa imo ha nag-iyon sa saman iyo ko ako ipahubad kung unsang kahulugan sa akong pananahon sa panahon sa gabi sa among pagdebosyon sa akong asawa nga naay tao nagtindog dito sa tubig nagsulti sa ako nga pabayaron daw ko sa 35 kung dili daw ko makabayad di daw na ko makuha ang mga isla og dili makasulod sa sulanan nag-ingon katong propeta papuasahon ka sa Ginoo sa sulod sa 35 kaadlaw gabi nag-ingon ko sa iya sa ako magpuasa base kung mamatay ko nag-ingon siya di ka mamatay gamitong ka sa Ginoo iyo ko andi ko kay kuyaw kayo na wa pa makuso ka ng puasa bisa kung saan pinapagdasig iya kong tabangan pinaaki sa pulong sa Ginoo di yun kumaminaw sa iya hanggang mahadlok kong mamatay
Hangtod kay isa na ko katuig wa pa ko nagsugod sa tawag sa Ginoo sa akong kinabuhi. Duha na ko katuig wa pa ko gihapon na numaling sa tawag sa Dios sa akong kinabuhi. Hapit na ko magtulo katuig wa pa ko gihapon nagtubag sa tawag sa Ginoo sa akong kinabuhi. Ang among mga bata nagsugod na nagsakit niya nangamatay na ang uban. Kadtong propeta nga tao kung mga busyak masakiton ayuhon man sa Ginoo. Pero ang among bata di man gyud ayuhon. Way resulta sa ilang mga sakit tungod sa kagahig sa akong kasing-kasing sa pagsugod sa tawag sa Ginoo sa akong kinabuhi. Daghan kay na klase-klase mga tambal, mga herbal nga among gidapat sa among mga bata wa man gyapon kaayuhan sa ilang mga balatian. Tulong ka buok among ipa-admit diri sa Davao sa ospital. Wa na nakauli dito sa amo ang dapit namatay na silang tulo. Dito na mo sila gilubong sa maa sa siyudad sa Davao. Wa ko yung lahuna nga mosurrender sa Ginoo. Pag-uli na mo dito sa amo ang dapit, uya tulo na ko katuig wa pa ko gihapon nagtubag sa tawag sa Dios sa akong kinabuhi. Hangtod siyam nang namatay ang among mga bata. Kay 12 na unta ang among mga anak unya tulo na lang ang buhi. Kadtong ikatulo nagsakit na pud, nagbisit ka kadtong prophet, pagtanaw niya sa among bata nagsakit na pud kadtong isa, nagiyon sa prab kinahanglan nga imo nang tumanon kay gisugo ka sa Ginoo. Tan-awan ng imong bata nagsakit na pud ganing isa, nagiyon ko sa iya bahala kung mahulot mamatay ang akong mga bata basta nilang ko magpuwasa. Naay paagi sa Ginoo sa akong kinabuhi na ako'y igagaw nga pastor nga dalaga pa siya. Bago pa siya nag-graduate sa Bible School, dito siya nag-eskwela sa Bukidnon. Pag-uli niya dito sa amuang dapit, nagbisita siya dito sa Barrio sa Labo. Pag-abot na dito sa maong Barrio, nag-inkwentro sila sa mga armado nga mga tao. Nag-ingon tong mga armado nga mga tao, maayo mong kuyog na lang ka sa amuang kay ikaw among gamito, nag-ingunta ka nga nurse. Di man mo sugot tong akong igagaw, kipusil siya na igudre siyang likod, namatay tong akong igagaw nga pastor nga dalaga. Naggubot naman ang amuang dapit, nagkaguliang na kay ang iya mga igsoon. Iya mga parinti malos naman niya ito na labay nga katuigan. Pagkabuntag na naman itong tao nga prophet, nagpagdulong din sa ako, nahadlong naman ko sa iya ha. Nag-iyon ako sa akong kamot, pag-abot niya sa ako, nag-iyon sa brab. Gipaari ko sa kinumpasultihan ka kung dili daw kamutuman sa iyang sugo. Adto na mahitabong sa imong kinabuhi. Hasta kinimbarangay sa tapak, adto na akong problema. Dili yun masulbad, ikaw ang tuyo sa Ginoo niya ni Dapita. Nagsamot ko na hadlok sa iya ha, kay iyan man kong gitudlo-tudlo. Iyan man kong pugos ng iyon siya kinahanglan pagsugod na pagpuwasa kay kuyaw kundi kamutuman na ini. Iyan naman kong gidala dito sa simbahan. Sabtang dito namin sa simbahan, iyan na anatong pastor nga uiwan sa akong asawa. Ila kong gitabangan sa mga pag-ampo, tulo sila nagsuporta sa mga pag-ampo sa ako. Ako nang gitugyan ng akong kinabuhi sa Ginoo, nagpamahala na lang ko kung mamatay ko. Ay wa pa man kusukan nagpuwasa, nagpaubos ko sa akong kaugalingon diya sa tubangan sa Ginoo, nagginunsul ko sa akong sala kay nakasala ko diya sa Ginoo. Nagsugod na ko nagpuwasa, isa na ko kaadlaw o gabi, wa pa man ko gibati gutom. Sa ikaduha na ko kaadlaw o gabi, wa pa ko gihapon gigutom. Sa ikatulo na ko kaadlaw sa panahon sa gabi, gigutom naman ko kaayo. Kung ginong-gigutom naman ko, akong nakita, makikan dito sa langit na puti, kaayo nga murang kapas ng padrong din sa ako, akong ikaon na wala ang akong gutom. Sa siyam na ko, kaadaw na ako'y makaulya, ako'y makikan dito sa langit, mauto na kapabasgog sa akong lawas, pero wakyot ko nagsaba sa akong asawa nga na ako'y makaon nga kikan dito sa langit. Sa katursin ako, kaadlaw ang akong asawa, sige na siya naghila, kay nagbuhol naman siya sa ako, kay nagdiwang naman ko ato. Nanguha ang akong asawa sa mga dol-dol, kibutang niya sa akong asako, uya iyang iapinan sa banig, iya ko nagipahigda. Sa panahon sa gabi, sa katursin ako, kagabi, nagsaka sila sa Satanas, duwag sila kabuo, katong isa taas, katong isang medyo mubusya, di ko makain sa pag-ampo, dili mabuka ang akong baba, nagpaduol naman si Satanas sa ako, kay iyan akong paksyon. Mauna itong akong agalon nga demonyo ka ng engkanto, ginganan ka malugbot. Pinakadatot diri sa Mindanao. Naibalo na silang mutalikod na ako sa ila. Uya, iyan naman kong di. Patyon niya, iyan naman gidot ang iya kamot diri sa akong kuto-kuto niya, gahiman tayo kining akong tiyan. Nag-iyon si Satanas, unsa maning tiyan nga namay sabon nga Mr. Clean. Uya, kutot ka diri sa akong tuhod, ang bugnaw pa iyon diri sa akong ulo, lain na kayo akong bati mo na pumatay naman ko ato. Akong ipukaw ning akong asawa yung kupabangon paghaling sa kalayo kay madangdang ko. Pero kadtong demonyo, kadtong yawa, nalibog siya. Naana si Lisa sa sulod sa akong kasing-kasing. Kaya sabang dito na ako
ako sa amuan, akong gitanaw sila sa taras, tuwa sila sa punuan sa kahoy nga bitanaw. Nagtanaw sila sa ako, kay gusto nilang ilang kong faksyon. Hangtod na wala nang bugnaw sa akong lawas, nagbalik ko sa akong higdaanan. Akong nadungog, ang wapo kayo nga alawiton dito sa langit, nga dili masabtan. Nag-ingon ang tingog dito sa langit, kumubalik ang kaaway, imo kining awiton. Ako na itong giawit, nawa na to sila si Satanas. Sa 15 ko kaadlaw na ang gyapon gipakaon sa Ginoo sa ako. Sa 25 na ko kaadlaw na ang gyapon gipakaon sa Ginoo sa ako. Gipakita sa Ginoo kadtong mga pastor nga upat sila nga buok puros adunay balaan nga kasulatan nga ilang gidala. Pero di mga pastor na purong siya sa pula, unya nagbisti sa pula. Ikaduha nga pastor nagbisti sa itom, ikatulo nga pastor nagbisti sa kabang, ikaupat nga pastor nagbisti sa puti, malipayon kayo siya. Nag-ingon ang tingog dito sa langit, kanang tulog tanawa kung unsa ang ilang kinabuhat. Akong gitanaw sila, nagribatihay sila sa pulong sa Ginoo, layo kayo sila sa langit, kadto nagbistig puti, kutod diri sa iyang liog ang langit, kahulugan makasulod siya sa langit, kay dili man siya magribati sa pulong sa Ginoo. Sa 30 na ko kaadaw na gyapon ipakaon sa Ginoo sa ako, ang akong asawa yan naman kong tintalon, yan naman kong pukson sa paghungit sa linugaw. Iyo ko ayaw ko naman tintala, ayaw kagungol, dili ko mamatay. At yun ay akong tuyo sa Ginoo sa akong kinabuhi. Nagdali ko ng akong asawa, naghilak siya. Uya nangabot ng akong mga uyuan ng mga diwatahan, akong mga iyaan ng mga diwatahan. Pagtanaw nila sa ako, kay grabe naman ko kay nagniwang, nanghilak sila. Iyo ko ayaw mo kagungol, dili ko mamatay. At yun ay tuyo sa Ginoo sa akong kinabuhi. Sa 35 na ko kaadlaw naman gipakaon sa Ginoo sa ako. Ako nagibati kining akong lawas luya naman ko kaayo sa panahon sa gabi sa 35 na ko kagabi. Mangayong takong tubig sa akong asawa kay buga na kayo kining akong tutulan pero dili naman ko makasulti din na padulong naman ko sa kamatayon mga kay nag-tune ko kadtong tungura. Uya kinasing-kasing lang akong pag-ampo sa Ginoo, yung kung ginukon imo na akong kuwaon, kinsa naman mabuhi sa akong pamilya. Akong nakita ang langit nga naabri at tunay tao na naobjekto lang siya nagtindog sa panganon, nagbisti sa taputi nga nibis. Uya gibutang niya ang suga diri sa akong ulan, nagsiga ang suga. Uya gibutang diri sa akong kamot kadtong bituon, kining akong lawas nalimot sa kahayag, nagdalang akong espiritu dito sa langit. Nindot og matahong kayo malapit. Pagtulog na ko, humo kayo na usap na ning akong lawas. Nagwapo na kining akong lawas na anak ko'y bisti nga puti nga nibis kutog diri. Kutog usap diri, kutog diri sa akong mga tail. Akong itanaw ang mga tail, wa man ko'y sapatos, wa ko'y sinilas, nagtaat naman ang akong ilong. Naitaw lang sugat sa ako, dire siya nagtindog sa akong tuo, nag-ingon siya, kining dapita, alang kini sa mga balaan. Kagdulang mga balaan ng mga tao, mga sulod dito sa langit. Kuya gitulo sa Ginoo kanang dapita, while lilihiyon dito, besa ko sa kalilihiyon wala, ang gikinahanglan sa Ginoo kadtong mga balaan ng mga tao. Gipakita sa Ginoo nga dunay mahitabo sa kalibutan. Akong nakita ang akong mga kadugo nga mga lumad nga mga ata, mga hugaw ang ilang kinabuhi, mga itong o mga pula. Nag-ingon ang Ginoo, imong nakita ang ilang kinabuhi nga walay kausaban. Kinahanglan nga imo silang sultihan, kinahanglan sila mag-usap sa ilang kinabuhi. Bisan nagkalanay mga dapit kalanay mga lugar sa tibuok kalibutan, gipakita sa Ginoo ang mga tao, pasultihan niya ipausap ang ilang kinabuhi. Sunod kitudlo sa Ginoo ang dagat nag-aso, sunod ipakita sa Ginoo ang siyudad sa Davao, ningaw na kayo ang sakyanan, tagsan lang ang sakyanan. Sunod ipakita sa Ginoo kadtong mga tao nga ipamarkahan, nag-ingon ang Ginoo kadto sila ng pamarka, wala na ikaluwasan. Kadto wala na pamarka, ipasulod tong iyang ulo, ingon na naon, makalapot na tong iyang ulo, pinting hay kayo. Nag-ingon ang Ginoo, kana siya adunay kaluwasan. Sunod na akong nakita ang mga sapot na malayan na, ang mga tubig na bubas na. Iya kong gilisod dito sa south, akong nakita ang mga tao dito sa Bukidnon, maugi akong pasultihan sa Ginoo, ipausap ang ilang kinabuhi. Ang mga sapot ng layan, nagyapon, ang mga tubig ng buwas, nagyapon. Iya kong ipabalik dito sa amuang dapit, akong nakita ang amuang lugar, daghan kay mga bakwitir nga nangabot dito sa amuang, iyo ko pag-ari mo diri kay niyang maayong puyan. Sunod itudlo sa Ginoo kadtong mga tao nga mga sasala, ikaduha kadtong mga pastor nga mga backslider, ikatulo kadtong mga Kristiyanon nga mga backslider nga kapay ang mga ulod sa ilang mga lawas. Iyo kung ginungan, giulod man ang ilang lawas, kabuhi pa man. Nag-iwan ang Ginoo ang kahulugan sa ulod, mao ang sala.
Kinahanglan nga mo silang sultihan, kaya ako hapit na kumubalik. Kinahanglan sila manginulsul. Sunod kitudlo sa Ginoo kadtong tawo nga lumayan, o kadtong tawo nga anting-antingan, o kadtong tawo nga barangan, o kadtong tawo nga mamumuno, o kadtong tawo nga niwatahan, at tunay silot kailang paputon, kung dili sila mag-usap sa ilang kinabuhi. Sunod nga ako nakita itong naagian mo sa pagsangyaw, iyo ko arang ako naagian sa pagsangyaw nga makinig kayo. Sunod ipakita sa Ginoo kadtong mga tao, iyo ko ginukit sa mga tao na. Nag-iyo ng Ginoo paminaw, walang kuntinsa sila. Akong ipaminaw kadtong mga tao nga mga isok, kadtong mga unong atay sa tao, nag-iyo ng Ginoo mao ning permero nga imong atuan. Sunod nga ako nakita ang akong asawa na tulog siya, o akong nakita kining akong lawas sa limot sa kahayag. Nakalibot sila sa Satanas sa among balay, kay gusto nila nga ilang patyon ning akong lawas, iukot tuarang akong lawas. Sunod ipakita sa Ginoo kadto nadala sa rapture, kadto lang balaan ng mga tao, nadala sila sa rapture, daghan ang nabiyan sa rapture diri sa kalibutan. Bisan asa sila mubakwit, bisan asa sila mutago, gikukod sila sa mga armado nga mga tao. Sunod na akong nakita kining tibok kalibutan, puros aso ang kalibutan. Akong nadungog ang mga tao, nagsiyakit, nagtiyabaw sila. Nasabdan ako ang ilang mga sinultihan sama sa mga tribo nga mga lumad ka mga ata, o sa mga usab sa mga Bisaya. Nga akong nadungog sila, nasabdan ako sila, samtang natampunan sila sa aso diri sa kalibutan. Sunod nga akong nakita kining yuta nagliki, at dunay kalayo dito sa lalong sa yuta, puro kalayo ning tibok kalibutan. Ang mga tao tuangan sila dito sa kalayo, di man masunog ang ilang mga buhok. Igulang ko nagatanaw sa ilaha. Huwag yun ko'y gibating kaluoy. Samtang nagtanaw ko sa mga tao nga tuaman sila dito sa kalayo. Nag-ingon ng Ginoo kining imong nakita ang nga dunay mahitabo sa kalibutan. Sulti ang mga tao. Iyo ko Ginoo din na kumubalik, diri na lang kumupuyo. Nag-ingon ng Ginoo pagbalik sa kalibutan, isulti kining imong nakita nga dunay mahitabo sa kalibutan. Dili ko makaharong sa pagtanaw sa Ginoo. Ang iyang kahayag ng abot sa nakalaan na mga nasud, ang iyang tingog pugnaw kayo mulanog sa tibok kalibutan. Iya naman kung giingon sa Ginoo, nakabalik na ko sa akong lawas, napuin ako niya tungtungura, nagsugod ko naghilak, nagsugod ko nagampo, tungod kay gibati naman kong kaluoy sa mga tao. Hangtod karon nagpadayon ko, nagtestimonyo sama sa inyong nadungog, inyo kong nakita karon mga kaigsunan. Usa ko kalumad nga ata ng pamatuod ko nga naay Ginoo dito sa langit, mubalik siya sa pera na tugay. Kadtong kuha niya, kadtong iya mga katawan, nagpilinuod, nagalagad kaniya, nagbiya, o nagtalikod siya sa iya mga sala, o nagbako siya sa iya kinabuhi. Adunay langit, adunay imperno, imong piliyon karon kung nasa kamuhato, o mapili ka sa langit, kinahanglan imong usaban, imong kinabuhi. Istrikto kayo ang langit, dili pasudlon sa Dios, kadtong may kabaguhan sa iyang kinabuhi. Ngilngi kayong imperno, magyandang sa Ginoo para ang Satanas, ang tao nagbuhat sa binuhatan ni Satanas, tuwas siya dito sa linaw sa kalayo. Ang ipangita sa Ginoo karon kadtong nang kinabuhis pagkabalaan. Mao nang iyang ipangita karon balaan. Pagsugod karon sa pag-sikap sa imong kaugalingon, imong kasigas. Maminaw ko karon kung pila ang ipasulti sa Ginoo kay kada tuig kuwaon sa Ginoo ang iyang espiritu. Mupadayon ko karon sa akong mga testimony. Pagkauman ako fasting, nagsugod ako mission. Primero nga akong giadtuan kadtong gitudlo sa Ginoo kadtong mga unong atay sa tao upat ka adlaw batas. Daghang naluwas. Pag-uli namo sa among lugar, nagangyo ko sa Ginoo, pwede ba magpahulay sa ako Ginoo? Kay dito naman ko gikan sa layo nga lugar. Samtang nagpugas mig mais, nagsunod ning akong asawa, akong kauban pagtudling sa kalabaw tong akong anak nga pastor, si Jerry. Daghan mga membro nagtabang, nagpugas sa mais. Kalit ko nagtumbas daruman mo, manunta ko nagsakit. Gitabang ko sa akong asawa hantod. Pagkasunod na adlaw, gipa-admit na ko niya diri sa Davao sa ospital. Wala ko'y kalibutan. Samtang dito na ko sa ospital, gipabalik sa Ginoo ang iyang alagad, iyang espiritu. Dito ko na gipahigla sa puntahan sa langit, at doon ay mga bulak, nag-aawit, nagadahig ang mga bulak. Why pareho sa bulak diri sa kalibutan, pagkaalindot ang mga bulak dito sa langit. Would my Jesus in my heart. Manang
gantas mga bulak dito. Mudungan sila mo yung nana, mo yung napol. Guwak po kayong ilang mga tingog. Dili pa niyo sa akong tingog kayabang. Grabe guwak po, maayong paminahon ang mga bulak ng gaawit. Nagsulti si Lisas nga nung naglangan-langan ka sa imong buluhaton. Gipakita sa Ginoo ang siyudad sa Davao, bisan asa nga lugar. Pagkauman giingon ko sa Ginoo. Nakabalik na po ko sa akong lawas. Nakutanak ko sa akong asawa sa maning balay na dako naman eh. Nag-ingon ning akong asawa hospital man, gidalamang ka diri kay nagsakit man ko. Iyong konsulti ng doktor, wala ko'y sakit, giayon ako sa Ginoo. Pinaanak tong doktor, Dok, giayon ako sa Ginoo, mahulin ako karon. Nasok ko ang doktor, kaya ako namang giibot ang nectros, diri gitaon. Nagawas ang akong dugo. Kaya, nagawas naman ko sa akong kaptre. Pag-examine sa doktor sa ako, at tuod, wala ko'y sakit. Gipantol lang ko sa Ginoo. Nagsugod na po kong mission. Pagkamatay katong Bisaya nga propeta, iyo ko Ginoo, din ako mabalik sa siyudad sa Davao kay maglisod ko magbinisaya kay naibaluan naman ko ni Pastor Boss katong supervision pa siya sa Forest School. Nadungog sa Ginoo nga di ko mabalik sa siyudad sa Davao. Panahon sa kadlawon gikuha na po sa Ginoo iyang alagad pag-abot ako dito sa langit gitudlo sa Ginoo ang mga mansyon. Nag-ingon ang Ginoo kining balaya alang kini sa akong mga katawhan nga mga balaan. Murag mga Bermuda kadto mga bulawan nagasidlak-sidlak way parehas balay diri sa kalibutan daghan naman mga milyonaryo nga mga tao. Ilaming gipaida sa ilang balay pero wa may mga bulawan sa ilang sulod sa ilang balay pero dito sa langit adunay mga bulawan. Kaya giyapayang ko ni Lisas, gisuroy ko niya sa karsada nga bulawan. Pagkauman, gipasulod ko sa kwarto. Kwarto dito. Di ako sa tunga, gipasulod. Huwag man nag-iwan ang ginumaon ng imong kwarto. Pinakagwapo nga kwarto. O gipakita sa ginungan dunay daghang mga balay nga wanahuman. Kay nahundang mga lagad. Wanahuman ng ilang balay. Mga balay sa pastor, nag-undang sila nag-ministry. Matong wala na human ng ilang balay. Maluyahon ng mga angel sa Ginoo ng trabaho sa ilang balay. Kadtong Kristohanon maluyahon ng alagad sa Ginoo, maluyahon ng mga angel sa Ginoo ng trabaho sa ilang balay. Pagkauman gipabalik na pud ko sa Ginoo, nagsugod na pud ko niya. Iya sunod ang testimony kung dahil tuyo sa Ginoo sa iyang alagad iyang tawagon, dili mo imo lang Ginoo pastor, dili mo imo lang Ginoo brother, kundi siya mo direct mo tawag Juan. Nakurog na ko ato kay nakadungog na ko sa tingog sa Ginoo. Pinakakuyaw ang tingog sa Ginoo, murag matunaw ning akong lawas. Sige na kong kurog na anak si Lisas kikunitan ng akong kamot. Kaniwa man di apel ni. Iya naman kong gidala dito sinalom sa yuta. Naayagyanan na murang hose. Pag-abot ako dito sa lalong sa yuta, pinakamit-mit sa tanang. Di pa kita sa Ginoo nga bilyon-bilyon na mga tao tuwas imperno. Doon ay batanon nga lalaki, sige siyag-siyagit, nag-iyon siya. Sulti itong akong papasiin mo nga tuwas kipakis na ako der sa imperno. Kadtong bataan nakailas siya sa ako. Uya gitudloan ko sa Ginoo nga nga imperno nga mga tao. Daghan tayo mga Kristohanon tuwas sa imperno. Nag-ingon ang Ginoo na imperno kining akong mga katawan kay way kausaban sa ilang kinabuhi. Nagsimba lang sila wa nga usab. Gitudloan ko sa unsa ang naka-imperno sa ilang mga tabian, mga libakkilang palaaway ng mga Kristohanon. Ilang dauton, ang ilang pastor, ilang awayon, ang ilang magbubuhay. Way maayong relasyon sa iyang pamilya. Magdinautay. Mga hilabtanon. Daghan ang gisulti sa Ginoo naka-imperno sa ila.
Nag-ingon ang Ginoo na imperno kini mga pastor kay pagkaaron inon ang ilang kinabuhi. O mga missionary evangelist mao gyapon ang ilang kinabuhi. Doon ay pastor nagtukod og simbahan kapinog 200. Nagitudloan man ko sa Ginoo. Tuwa sa imperno. Nag-ingon ang Ginoo na imperno kini pastor nga daghang simbahan nga iyang gipanukod kay hambugiro, dili maluwas ang hambugiro. Imperno. Sayang tong iyang trabaho. Dito na ko nakita ako mga iyuan ng mga diwatahan. Ako mga iyaan nga diwatahan to sila dito sa imperno. Mga bata ng edad sa 6 anyos, 7 anyos, 8 anyos o 9 anyos, to sa imperno. Nagsupak sa ilang gilikan. O nagtanaw sila sa cartons na binuhatan ni Satanas. Doon ay babae dito, gibitay, gikan sa kanila dire. Iyon tong babae. Duwa, gikan sa kaning-kanina. Duwa kabok ang yawa ng duslak sa bangkaw. Nagpuli-puli diri sa atubangan sa babae. Grabing pagsiyakit sa babae. Naggawas ang iyang dugo. Nag-ingon ang Ginoo kining babae, daghang lalaki. Yan ay tao nga dako taas nga tao gipayda duwapon kayo nagduslak sa bangkaw naglapos diri sa iyang baka. Nag-ingon ang Ginoo kining lalaki daghang asawa. Grabe ngulon! Dili mga tao nagsiyagit sila. Dunay luwiyon, 40 na ko kadweg dere sa imperno kadto mga backslider. Muang yunta, mugawa sa imperno kay dugay na siya dito sa imperno. Ang umapaingon sa isinta na ko kadtueg dere sa imperno. Dili maminaw ang Ginoo. Sunod akong nanungong gisan ako kagatos katuig dere sa imperno. Nagginulsol sila. Nagbasol. Di na pasayloon sa Ginoo. Bisa kung sabi na paganyo sa Ginoo, dili maminaw. Ang pasayloon sa Ginoo kadtong buhi pa kung mubiya siya sa iyang sabi. Kadtong mga tao na anak imperno, di na pasayloon sa Ginoo, bisa kung sa ulo. Sunod, ipakita sa Ginoo. Puro butilya. Butilya ang ulang wine, ulang ice. Dito ang mga tao nagdoon. Pagto nilang ice, imperno man di ay. Kadtong mga palahubo. Kayo lang buhay man sa butilya. Pagto nila nga ice. Murag ice to, pero butilya. Imperno man di ay. Kaulugan, mga palahubo. Mga imperno. Uyan, sunod gisulti sa Ginoo. Sulti ang mga tawang imperno na adres sinalam sa iyo tainungawan ng bulkan. Ang bulkan dito gikan sa ilalim sa iyo. Katapusan gisulti sa Ginoo ang akong gikinahanglan balaan dili sila maapil sa imperno. Dito sila sa gingarian sa langit. Mao tong gipakawas ko sa Ginoo. Akong gipukaw ni akong asawa yung pinakakuyaw man di aning kalibutan na aman di kalayos ilalong sa yuta. Pagkasunod na adlaw ako nang giadtuan sa imboy nga kapko nga backslider. Diya pa nang balik si imboy nagginulsul na ngalagad siya sa Ginoo pero ang iyang anak to akaron sa imperno. Sunod nga testimony, gigawa na po sa Ginoo iyang alagad, pag-abot ako dito sa langit, ditudlok sa Ginoo mga simbahan. Nag-ingon ang Ginoo, imong nakita ang mga simbahan sa kalibutan.
nga dili mo tubo, dili sila mohatag sa ikanapulo. Ang ikanapulo pala anway kawatan sa ikanapulo nga makaadto sa gingarian sa langit. Gilamay sa kalayo kadto mga kawatan sa ikanapulo, tuwa sila dito sa imperno. Katapusan gisulti sa Ginoo, sulti ang iglesia, ang kaulugan sa iglesia kitang tao, kung dili mutubo ang atong pag-alagad sa Ginoong imperno. Gipabalik na po ko sa Ginoo, ako na po dipukaw ning akong asawa. Iyong ko dito ko gikan susi ang imong kaugalingan, base ko nakapangawat ka sa ikanapulo kay mananabang maning akong asawa. Naghilak ning akong asawa pagkauman namog inampuay, ako giinan ning akong asawa. Atong iuli ang ikanapulo diya sa Ginoo. Halin sa mga karabaw, halin sa mga kabayo, halin sa mga baboy, mga kanding, mga mais, manok, ubang pa ang giuli sa Ginoo nang nangayon ipasaylo sa Ginoo. Sige di ay ko gwali, maimperno di ay ko kay nag-ingon man si Lisas, way kawatan sa ikanapulo nga makaadto sa gingharian sa langit. Among giuli sa Ginoo nangayon ipasaylo sa Ginoo. Kuyaw ang Kristohanan kung iyang kawaton ang iya sa Ginoo. Dalay ko ng Diyos. Yes, hallelujah. Yes. Diya ko itong akong testimony. Unyas gabi akong man. Nining kabuntagon. Nining urasa. Susi ang imong pamaling. Balaan ang gikinang. Misulti ko sa inyong bana ayaw pasabdi. Kunwa, siya nagsimba. Imong asawa nagsimba. Ayaw pasabdi. Sulti Jesus kamanto. Imong anak ayaw pasabdi. Mubalik ang Ginoo. Amen. Inyong manuong niya unsa ang isulti sa Ginoo. Hapit na siya mo balik. Ako kamong ihangyo manindog mo.